Bueno, manghigala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dulpo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Dulpo. Kini akong problema, bahin is kinayas kong asawa nga mura bag katong karaan bitaw sa una nga gitawa kong Hitachi, himatayon, tabian o chismosa. O karon, aron inyong masabtan ang akong problema no? Inaniyo na ko pagsugod ang mga panghitabo ha. Kanta-kanta sa katong batanon pa kong ulitaw. Katong usa ako, kahuham tong ulitaw. Ay, ito sista, be. Daray, be. Daray, Usa ako, kahuham tong ulitaw. Adlaw gabi, pirming usturaw. Dunay buhok kong pinapilit kaayo. Pinamadahan kanunay og tanso. Pinalsa ang akong kwilyo. Pinatikik ang lapad kong kwilyo. Apan migo, sa chicks ako. Dili magyutin taon kamao. Inig ato bangko kang inday. Ang dughan ko murag mo kagay-kagay. Imis nga gugma ang akong ibungat. Makig-istorya man hinoon ko o gobat. Oy, sinanay ko, pagkaapurado. Sige pagulbol nga wapa siya'y apo. Usaon man, di ka mao. Hangtod karon wala pagtaon ko'y trato. Pero nesawaon saon man, di ka mao. Nagaedad na lang 45. Sipatay ko to. Kira kayo. Burtang na akong amigo si Benanik. Bintahan-tahan tos nanik na baro kay daghan mo itong mga amigo. Asos, ay lalata ninyo, oy. Kahilas-hilas lang mo. Isa kung taon mo konsulti na ko, ana. Hilas ba yan ninyo? Maradyo mo si Kinsa. Sige, Jang. Maroon kinsam kay kontraan. Mga hilas, mga tawhana. Day ko, Jang! Day! Day ko, Jang! Kaba, mga hilason, murag mga gwapa. Sos, nainaos mga hinampak. Murag yung bagtak sa lamok. Purbida, kinsa may kontrataon ni mo eh. Kinsa pa? Kana mga babaeng takirob nga ana las dapis karsada mangihi. Kung saan takirob? Aloy, pasulti pag yun niya. Burikat! Tawa mo lang ka, oy. Takirob. Purbida, pasagdin lang sila eh. Isumbong na ni Ma'am Jasmine Mabini Navarro. Ha? Atong asawa ni si Raul Alibio Isoto. Para taga-agustisya ba nga ugunsa na sila taon. Pasagdin na sila. Manghilabot na silang tawana. Manghilabot ka, ha? Wa magkailabot na nila. Ayaw, panghilabot mo. Wa pa ka sila manghilabotin mo. Giunsam day ka. Giingnan kog ang madrasta, ang babaeng walay kaligo. Huh? Oh. Saan na madrasta day? Ila ko nung nahingos nga bisan og Ha? layo pa ko na nimaho na. Mo ba? Uy, ano ba yan, ano? Sunod, maligo yun. Hilamay, utrupod ka. Unsa naka-jerjer ka ng mga babayhana kay mulaban ka. Abot hilo ta na taka ba ni mo yun unsa man ka? Mo na diha. Unsa man tinuod ang akong sulti no? Sulti. Wa ko mulaban na nila pero di na tinuod mig sulti. Unsa may tinuod? Nga kuan kanang tagsar ka maligo. Bariya, tagsas imong mata. Bitaw day, maho ka kun kada adlaw pa ka maligo. Porbida sang Kay istorya. kada adlaw man bitaw ko naliko Bitaw, bitaw. baho maka kada adlaw maka kaligo. Baho lagi ka. Ambot lang. Ambot lang nimo ko dyan. May pagligo kag tuo ka adlaw katulo, ha? Aron di ka bariwaho. May kay nakalugar karon yots. Nalisod gani oy. Kay basig makitaan kas mga sniper das gawas isyuhan na sa isyuhan na sa tanahibaw na ka. Ay, KPR, excuse me nila. Dili ako iputang ako sa kalibo. Ana, sa usal ka kadako. Oy, dili na madawat. Please, dili madawat. Dili na ako iputang $1,000. Oh, grabe naman sa kayos oy. 5 pesos magyong karaan di na madawat. Mga ginayads. Oh, insa ko taon na sila. Tuotin nga lang na silang sibugan ako sila. Bisag unsa pa ilang gustong mahitabo, suklan ako sila. Kinsa ko na sila. Maugyod. Sukol yun, soy. Ayaw ba daw daog? Nisok ko lang din og daog. Kinumdum ka na dialoga. Ah. Ay! Abloy! Day, nagunsam ka diha, day ko dyan, ha? Nagunsam ka diha. Ikaw mong gudi ay na. Hello, Adolfo. May buntag. Nindito kayo karong kabuntagon. No, mas makakita ko gwapo. Ano? Sapa. Ay. Ulay ako rito sa inyo, kaw. Ikaw ba, tigkan kamintong kasong asawa tao. Naunsa ka. Kadyahay lang makita ng permi kaway. Hulo, uy. Ako man ay pasang Okay, sabi day. Ano di ikaw, ha? Ay pataka dihag tabi Okay, ano do ko di ay. tinod? Kamu may permi mangita gumbot ba? Diba? Ulay to sa inyo, bayot, ha?
Ayaw na galgala ko sa taon. Wala. O may kumanggalgalan ni niya. Uy, Yads, gigalgal tabagog ka. Iyot, ay na siya paminawa. Ay, bahala na sila. Ayaw, sige. Pero lakaw na dito sa inyo. Dol- Eh, balik din niya. Dulpo, ang sama akong atraso Ito ang nabiyog ako sa atraso. Lakaw na. Asab ko pinuti na rin. Ay, hindi ako pinuti. Ano sa kuya? Ato, alam niya sa bahay ka. Bye! Oh, asa mo to? Simpat rin ka na ko. Ni Bay, pag ka. Hadlok na yung pinuting ka na porbida. Ngano day ka, oy? Giunsa man nimo kong amigong bayot nga wa man to maghilabot nimo. Awa, bitaw. Pero, unsa man hinungdan nga nung kita kag pirming away. Sa atong mga silingan din eh. Ataka man lang kadihag tabi, oy. Ayun siya, pataka taon. Ayaw na lang itong laban ni ko, dang. Kay nakaila kay ko atong bayota. May kay tumudag ulo-ulo ni mo. Muhatag o muhato ni mo mga istorya nga. Dili, maayo, mauni, mauna. Milaban ko duhay ni mo, pero ang tinuod, giluluhan na ka atoy. O mapa ko mo doon ninyo, anay, pangayuan na ka itong paniod to. Ha? Berbeda, kargahan ka di ay istorya to niya kung duhay, milaban siya ni mo. Pero di ay ang tinuod para makahuwam itong si kwarta. Di ba? Di ba sakto ko? Dong. Recorded by X Thunder Gaming. Ingon niya na kadaling ulog-ulugan taon na kang sawa taon. Maunang kadakita yun na to nila itong bayot. Pero medyo magandang kwartang bayot gikan niya. Eh, ulog-ulog ka na mataon siya. Kunya. Hoy, gadyang, pabinaw ha. Ansa man na ba? Ay napaduol pa itong bayot ha. Eh, kita kagdagang kontra di sa tuwa tungod na to niya. Ataka man lang ko, nga no good in town, oy. Pangutahan ako nga ano. Basta kilala mo, likay ka itong bayot ha. Kaya di maayong influensya to para nimo. Unsam taong ka, oy. Ang tao nga hinuon, ang tao nga nilaban hinuon na to, imo man hinuon apilog away. Laban! Tungod kay dili man siya maayong amiga nun. Laban ko taon. Unsa may dili, oy, nilaban kay ito na akong Laban bayot. sa iyong mata? Nga ikaw naman gibuangan na to taon. Gibuangan ka to muhatod sa istorya nga maone, mauna. Gidaot ka to sa itong mga silangan. Pero di ay kana siya magsigil lang kinatawaan na yung atong mga silingan dito makita na ko. Ikaw rin gibuangan na na. Saba ka diha, oy. O mauna, mga ikaw no? Ayaw palabig to atong bayuta. Kung sa isulti ato nimo, kay madaghat to itong istorya nimo din he. Manghuam na itong kwarta ha. Kabantay ka na. Ojo, bantay ana, ikaw ra ginabutnuot. Bida, bantay na ha, bantay gina. Naibaw kag unsa diskarte anong bayuta? Maunang ikaw, ayaw pa dahil na kay hasler ng bayuta oy. Unsay ngan? Unsay nga Adolfo, mamalhin mo? Oh nay, sula ni lugar ay. Ngano man? Sigod diyang na ay, pero makita away niya sa itong silingan. Ngano man? Unsa na daghan mo kayo mga marites din eh. Nya, kusog kayo mo daw itong istorya, unsa pa na niya. Eh nga, basig, di madugay ba? Ako may makapatay ni Sato. Sus, Sakay kong tao. marsip ni mo eh. Bao nga, nang plano ko na yung balhin na lang mi. Og mobalhin mo, asa man sa mo mobalhin? Mao nangita pa ko asa mi mamalhin ay, wa pa Ay, ko'y kabalhinan. pastilan. Kanang imong asawa, mo'y palikaya sa mga tao, sa mga marites, aron dili na nakakitag away. Ako na bitaw siya, giing na bitaw na ko siya nang dahil gisultihan na ko siya na ngalikay pero sa nga utrum po to may pagkabaritis na bayan na. Muna dia, Oh. muna dia ang laay. Parahan lang ko na siya daan sa itong mga silingan din eh. Daghan kayo hindi kontra na yan, kay grabe mo sa kayo daglibak. Mao na diha. Pero dili man tanan sa higayon, inana po siya na karon raman na. Oh, nada sa mga silingan ng mga marites pod. Oh, mao yun ay. Mata na bayanan na eh, saon ka rin ako. Oy, ako pa nimo, dili na nanin paggawas-gawas ng mga asawa. Ha? Ayaw na nagpagawas sa gawasa. Prisuhan na lang na dasod. Oh, nay. Sa gisulting na presing nako, nga di pagawaso na kong asawa taon sa bahay para di makakita gaway. Akong gisuwayan. Kunya. Ha? Nayabag ka, Dulpo? Unsay pagtuon mo na ko, pinirito? Ito. Ingon man ka, nga imo kong prisuhon, di ba ko nimo pagawas-gawason? Pinirito din na. Oh, unsa di ay? Piniriso, dili pinirito. Unsa taon. Damo ra na oy, silingan naman ko dagot. Siling nga sa mata, biya. Basta oy, hoy, di ko mosugot nga imo kong tanggungon dinis bay. Ngiga no? Unsa, ako'y sad-an, kay ako'y mutago? Oy, never gid hinoong mahitabo nga mutago ko. Sila na lang taguan ako. Bisag magpatay ba mi karon-karon gid ayon, dili na ko sila sibugan. Diyan. Pre, kang dugayan ako nakatultoy ninyong bahay, pre. Ano man, beda sa iyo na tutulot. Apa na sa kapilya. Ayo, kita ka na? Ha? Kita ka na? Oh, kapilya mo na. Ito da. Mga lagi. Mo Yung pa pag mong ipangutan na, eh. Nadiin mo ka mga na. Di ay, kana. Gipatuyog-tuyog ko. Niyari rin inyo, hari ni.
Yun sabi ng tao ni mo pagpangutan sad. Ako rang ginanoy nang utanar ko niya kung asay ng bayan ni Leopoldo Baligtio. Ha? Baligtio. Rodolfo ha, Rodolfo Baligtio. Oh, magani. Rodolfo Baligtio, di ba? Mao ni apelyido, Baligtio. Wa siya magkailan mo, pre. Pero pag ingon ako nga ang iya asawa si Kudyang, ingon dito nga akong gipangutan na kadiyot katong bayot ba? Nga narela dito ay kana sunahan. Inikabot ni mo nang may kanang may akasya na igamay nga gianan sa kilid, sud ka diha. Inigsud mo, diretsuhan lang jud. Inigdawas ni mo, na ipayag diya nga murag katumbahon. Mangutan na kuno ko diha. Tudluan kuno ko asa ilang dulpo ko diyang. Ako sayo sa taon ana pida. Unya, pagpangutanan ako dito sa may payag nga katumbahon, pre. Giingnar man ko nga nara din ang ilay, likuan ng may poste, nya, pangitang bay nga naitansan sa tungod. Nga, ingon ko nga, mo nang ila nang, kanang may tansan sa tungod, ingon siya nga, dili, kanang tapad. Dili mao, skama ka, mo tong gipangita to na kong bay nga naitansan sa tungod, pre. Mo ning tapad sa inyo. Mga naibawaan ako nga mo din ng inyo, pre. Kay, naramang tapad sa inyo ang tansan sa tukaran. Tansan sa tukaran. Bita, klaro na ang kanang tansan tapad na sa babae kanang tugkaran diha. Mao na diha. Mao gani. Dugay sa mga tultul Dugay mo lang, pwerte na ko pangita sa bahay nga dunay tansan sa tukaran, pre. Di ako nadugay. Yung mingo pa, pre, nga ang inyo taparag kapilya, dali lang ako matultulan. Hay, Ko diri. kini mga silingan mo pre. Ano man, pre? Ha? Gikutrahan ka diri sa mong masilingan, pre. Ay, trahan to na ko asawa mo ikontran. Oh, mo ba di ay? Sige lang pre. At least abot gihapon ka dis bay, di ba? Dali sud. Puya. Sud diri silong. Ari tong sulti sud dali. Kini pre. Unsa mo ako ikalaga nimo? Ha? Namisuroy mi ka dis bay. Yung bahay nga, way, klaro. Kawara, pre. Sorry, tika, kay dugay yung tangwa magmata, di ba? No? Magkita. Betul. Indo. Di mereka wow ka dugay mo tawo makita ha. Lagi, may abroad ko, pre. Kabaw na ka. Abroad kita kay para makatabad sa atong pamilya. Mao ba? At po ko sa usang adlaw na uli. Mao ba? Oo, bay de taro diha ha. Oh. Oy balita ni mga bi aboard kada Ay, probinsya. kalkali itong balargaan ako, pre. Mao ba? Oo, dilian ko to. Kaya ako masilingan na uli man siya. Ya, nangita man siya ka ng tao nga Pinoy nga mo trabaho dito sa gawas. Mao to nga, nadako niya. Nya karon. Ning akong pag-uli, pre. Ning akong pag-uli. Ningitap gyud tao nga magdaan ako dito, pre. Ikaw, saman? Sunada ka? Muabroad ka, pre? Oh, bida sa istorya. Are you sure? Recorded by X Thunder Gaming. Sabi pre, desisyon din, pre. Mauni, usan akong tuyo nga gipangita kita ka, ha? Para madaan ka dito. Nindot ka nabaho dito, pre. Saman, sunada ka, ha? Usa pa man kong kabuhan din eh. So, igusan nga makakuha kasi mga requirements mo. May mong tabangan ta ka, makakuha kasi mga requirements. Saman, pre. Siguro ka pre? Samday siya. Ipangitam gina akong sa mga ipangitam kita kag maayo. Dire, gingo ko ni sigurado ka, pre. Yagwanta magina akong pangitang tansa sa tukar na din yung bay. Sa yung bay, siya silingan, aron magitan ka. Kaya mao gina akong tuyo ni mo, pre. Gusto kong tabangan ta ka. Pero kung saman, ha? Desisyon na yan. Kaya di ka. Ngita na kong lain eh. Kuan pre kanang Bayis ka! Puntas tayo dyan! Uy. Bayot ka may buon! Sa mo rin, pre. Moro ko asawa butan pre. It's okay kontra ni. Kanit pre ha. Ari usan ako kung sawa butan. Tigi pre. Saya na ako pagsalik ni mong bayot kawa na kay ayo! Ikaw may way ayo, ha? Ikaw pinabangan. Apilo pa nung mo away, wa yung kay buot. Ikaw may way buon! Tama diya! May kikamu nagsip-sip aron lang pautangon ako! Wait, saan? Ay, ako magkikamiga ni mong bayot Lakaw ko. Gusto kong gupaha ka. Uy, excuse me, no? Layor ka sa computer dahil. Ay, pakauwaw, ay. Kay bisag unsaon pa nimo parito kay nang imong naong bako kang lagi hapon kag naong. Bakit ang bitaw? Ikaw, murag timos nga napas mo. Uy, kanang imong dagway. Nay, tanawa. Aghan ka na sa kamagayan. Tag-5 na lang. Mas mahal pa nimong kwek-kwek o burkuan. Kanang Adi ay, ha? Mahal pa di ay. Wis bugnuon ti ka dire. Pabuton tani. Pumuton tig maayo. Ayaw ko maluka, na? Sa niyo yung toki ha. Gusto na ako dyan. Gusto na lang. Ay!
akong problema, bida. Kay pulos man taon mi, napakan taon sa ospital koy. Kay naigo mis botilya gibunal sa bayot. Karon gikiha siya sa akong asawa. Pero ang akong asawa, gikiha po sa bayot. Kay iya magikumot ang tutoy sa bayot ug libot to. Mao ni akong problema yun. Baras kong utaw no eh. Kay nagkinihay silang doa. Usaon man ako. Nya, nabalaka ko sa kong kumpare kay napagang taon, malargar ba ni? Naharapakan taon sa taon, kay naigo taon sa botilya. Usaon man ako. Ha? Magakiha ba ko ani bam? Ati Pres? Palihog ko na ba? Unsa man kung kami pasultihon. Dulpo. Aki ang sendo na to karong adlaw. Si Dodong Dolpo, Ate Pres. Kalis Dolpo, Ate Pres. Ang niya sawa ka ng maldita-malditahon. Saan ba? Pada siya ng bayot. Karoon, nagkaaway sila bayot. Nagkabugno sila. Nagbinulanay o botilya. Ang ton nga naigo si Dolpo. Og ang iyang kumpare. Mao ni nagkinihay sila, Ate Pres. Nagkinihay. Ang giproblemahan niya kumpare kay nabunala taog botilya sa iyahang kontra ni sa iyang asawa nga si Kudyang ang bayot. Unya mulargar ba taon ni? Unsa ba taon? Napakan man taon. Naigo si Tiyon. Sa kumin mo kalikiya taon. Unsa ba na? Ako ko kaning ikihaning bayot para kabayan eh. Unsa man nako ko pasultihon taon. Nana taon Dolpo. Unsa man kung kami pasultihon Dolpo. Unsa man saon niya Ang ayot may gibunalan. Di silang duha nagbinundalay sila botilya. Pero pagkaman ka sila doon, nangigo. Puro so. Si Partikoy taon kay naigo sa botilya nga gibunal sa bayot. O ang bayot nagbunal sa botilya. Hasta yung asawa gabi nunalay sila. Ang naigo sa botilya siyang asawa si Itak ang iyar sa bana nga si Dolpo. Ang bayot ang naigo katos takoy kumpare niya. Pari niya may naigo. Mao na nga na problema. Kaysa sila gigo. Abla sila, puro sila igo. Ati Pres, ako baning kalakihan ron, mag-istoryar mo sa barangay hall para magsabot mo dito na may lupon, mayo mo na mo. Tininam ginibayranan. Kuan na may mga lupon diya nga mayo mo, kuan mo husay-husay pod. Sa J Badayos diya sa kunay, pardo. Oh, wala pa pabor ha. Way pabor. Basta si J gali mo husay anang mga problema diya sa pardo nga kuan, barangay pardo nga kuan. Kuan si barangay hall. Si J gali ang mo husay wag yung problema. Sulbad yun kina. Subad yun. Sulbad basta dug J. Labi na ng mga babae dug J ana. Expert kay dong J ana. Kanang babae mag-away babae, may kay dong J ana. Sulbad gina wag yung problema. Wala po ng bayot. Niya dapat niya ang niliusan eh. Bago sa may buhaton. Dati nga ako gulyat. Nga nung nagkaaway mo sa suod ngayon dahil duha sa una. Lagi. Ging na. Kaning tao sa taon. Iya na biya nang giingnan iyang asawa nga bantay yung gano ba yun kay bawod sa ikaw na may lang kuno kayo mustorya sa tubangan pero yun ka na mulak talikon na siya sa ilbakon kuno mangkindatawan ay Kunya kada kita nila kada kwarta. kada kwarta kay atikan mo sa bayot ba Ba? Pero ikaw, mamlahi ka ba? di na siya matag kwarta dro siya may pangiyuan Ako rin magtutubukan. Matupad dere sa Old Testament, Leviticus 19, verse 16. Ayaw ka mo panglibak sa inyong isig katao. Ayaw ka mo paghimo og bisan unsa nga makadaot sa iyang kinabuhi. Kana. Ako mao ang Ginoo. Unyang pakuntanan din magkakiha mas maayo aron ug doon nagway tulubagon sa mga tambal gulyat, tambal sa bunog, manibawa lukin sa angay nga manubag. Kana. Unya kanang Sir Dolpo, sakto tayo magpahinumdum sa mga asawa, balik-balik ka pagpahinumdum nga, dili sam si kuy-kuyo ka ng magkadaot sa iyahangon singan ini padaw-adaw nga panglihok-lihok abi kay nun unigwapa ka karon ikuan ka karon kagat sa dayon ayaw lihok ug iya unsa iyang buhaton niya nga dili na kinahanglan nga unsa ngan ini kanang Kinahanglan daygon ka, maglihok nag-imo. niya kanang mao bitong bantayan sa mga silingan kay basin tinuod og dili na maayo sa dang panglihok-lihok. Niya kita rabaw sa hay gulyat kanang tarabay panultihon nga ug sa metabo ang silingan ra mo dali. Masampit na to. Sakit na. Ako bitaw sa among silingan sige hatag og sudan ko nga ano mo ko paniud to. Dawatan lang ni ko so oy kuan kanang Unsa nga ay sus kita mga silingan. Ako salamat ako to nahukos hagdan imo dang gigbugkosan og bandit sa kumbite. Ay kita rimang tinibangay kita mga silingan. Dili mi parente. Ano nindot tinana? Dili mi parente oy. Pero silingan gani maglinibakay pagka Ano mo sakto ba? Laban yung silingan? Mao nga ang imong asawa padayon tay mong pagbadlong niya Sir Dolpo. Nya kanang gingon nga magkinihaay ba og naay mo kiha
okay ra para nako aron husay mo unya sa ko naging lagi kinsay ay angay manubag palit aning tambala ni para bunog tambala ni para lagom tambala rin paayo sa uwat kun ana bitaw aron maliksyon sad og magbantay na sa kusa ka dili na mahitabo pag-usab kay lain kayo naatay kontra lain kayo na natay kontra kanang naang usahay ra ba kuno kung natay kontra kanang naang pung pa ni Reverend Father kaning chaplain sa Perpetual Succor sa Letrero si Father sa Letrero paisano man ning Ilibulunos kanang ang iyang gidihugan dili ang sakit mo nakamatay ang dili ang iyang namatyan sa iyang gidihugan dili ang iyang sakit dili Unsay namatyan, dili kuno iyang sakit mo namatyan panitan sakit yaw kanang kanser dili mo iyang namatyan mo ang iyang sakit mo namatyan Sa may namatyan din niya. atong sige kagot siyang kontra Uy, mo ba? Konsumisyon siya. Mao nga usahay kanang dili gud maayo para nabitay sa makrang katigwangan mingon nga kanang doon na dito si Kwado kay naglisod naman pa ngayon pa sa ilo. Pero mas Sa ilo ako yung sa ilo asat ko piyong matay. Pero yun lang na bitaw no? Pero katuwa ko, di ko minister mga pa sa ilo ay. Ano ba? Patay na yun! Hayop na ako! Salamat mo na tayo dalaman nun! Doon ako ang puzzle. Diha. Armin,